Lu, manawagan ta sa kapitan, Lu ba? Ngano man nga manawagan man ta nga ngano abot man ta sa inon anak nga mga hektaban? Lu, mudagan ta sa kapitan, Lu ba? Kaya mangayot ta bayro nun sa eskwela. Ang dako biya kaayo bayro nun, ha? Imo? Oo. Pero tu, kuhaan ang kwentas kung mangayot ta. At abi pa nila nga dato ka. Kaya na ako'y kwintas? Oo. Ya, di man ni makuha. Taguan lang, anak lang, oh. Ah, oh. Kuhaan day, Lu. Dili, Pwede kuhaan. dili, oy, oh. Di naman makita. Mag-anak lang ko. Ako di ay magtanggal. Nagdira. Muhatag man ang kapitan ron kay eleksyon god. Nya di ka maulo mangayo. Ulo ka ayaw mong kwentas-kwentas ka. Di lang god. Lu, taron ang kwentas lu bagay. Aron kung wala kay kwentas, tagan dito sa kapitan. Nya, imong tanggalon akong kwintas. Oo. Kano sa amta mangayo? Karon ba? O karon? Oo, ato i-record ang video. Sige. Nya, imong tanggalon. Oo. Kabalo ka mo tanggal. Oo. Gi. Oh, tanggal malagi. Dali ra man ka nakatanggal. Nya. Sige, pangayo na. Lu, action na. Kaya naka-record na ko. Maayong hapon sa tanan, guys. Ang nawagan ang mga kapitan, mudagan sa kapitan, no? Ayun takog tabang, guys, ba? Kaya mukuan sa kapitan. Hinom dia, bibi. Abi pa lang nga mudagan doon pagka kapitan, nangayo na ta. Kay, kuan, sagdi lang gud, makita naman ta kwarta. Hindi lang gutira, no? Nya. Kasi hindi lang ko bagay. Nako, record mo din ng video. Sige. Guys, pang dagan pong kapitan na. Pagtrabaho din tarong kay luoy kay mapobre, pwede pud tabangan ninyo. Tama po dahil ng imong gi kuan bibi nga mangayo kag tabang sa kapitan kay na ako'y amigo dito. Wala daw siya makalibang. Basta wapoy kaunlo. Mao po siguro. Mao na unsa may kalibang og kaon. Di ani na lang. Tambagan na lang dito nako nga ug kinsa tong may wa nay bugas. Di lang pud magsige og kalibang no. Oo. Para nga dili ko tumon. Dito, kay tabangay po mga pobre, no? Kay luoy kay uban. Luoy kaayo. Sus, kay luoy sa uban, di pud kadawat sa mga luwag. Layo kay. Di man katabang kay layo man sa luwag ang kapitan. Ihatag yun sa tao kay dagan kay nagpait. Ay mo po na imong plano bibi kay kon giingnan tabitaw ka nga mudagan ko og kapitan di man po ka mosugot. Ako na lay mohatag bibi. Kay aron nga makuan po din tao untong walang-wala gyud makapamalit og bugas. Ya, mo di ka lu mangawat pa ka sa akong pagkaon niya adto pa barangay. Kurakot ni mo nga dako yung tao bugoy kay ka. Maninood mo po ka lang. Ta, kung ikaw di kapitan luwa, di pagkamabilin. Nga naman, Imo manggayong gidagan akong pagkaon. gidagan badain nako nga wala man. Utik-utik na utikon yun, oh. Nakakay pagkaon dia, di man ko manghilabot. Huwag ko pagkaon no, manang nangayo ko sa kapitan. Sige, lakaw, gitando ah. Unya, kuan kanang magtago ra ko. Dito sa kuan, ikaw rin mangayo. Ako'y tigdagan. Ayaw doon ibuti akong lulo kay makasipat. Kay bugoy kay akong lulo. Og dili hatagan di. Kawaton lang idagan. Ay ka. Be, kawaton. Yung pagkaon dito.